What's up mga kabinta? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe. 2,000 years later. What's up mga kabingka, no? Karon bago lang kong mata mga kabingka, guard kayo, no? Karon i-try nako karon ang pagba-vlog karon mga kabingka kay murag dugay-dugay na po ko wala ka vlog kay kuan lang trip lang nako karon mag-vlog. Actually dili pa wala mo koy plano ron. Naglagsik akong laway. Actually wala ko'y plano ron mag-vlog. Suhen ako mag-vlog kay walay mahimo sa balay karon kay COVID-19 pa man. Wala ko'y mask. Actually wala di makay ko kailangan yung mag-mask, no? Istorya na to na later kay kailangan pa ko mag-ilamos, manot brush, no? Kay bago pa kong mata mga kabingka. Dala mo mga kabingka kay basta mo kita na ako mag-wash pa ko sa akong mukha tapos mukhaon ana lang yun niya istoryahan na to ang dapat istoryahan niya mga kabingka diyan mo sige. No? Welcome back. Yeah. So sometimes tang mag-istorya og sa mga panghitabo karon. So pag-ampo sa ta bago day ta mukaon, okay? So let us pray. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in these gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord, Amen. Lord, unta na mawala na ni si COVID-19 karon
unta dili na mahitabo ang katong mga trahedya nga mahitabo karon unta Lord no, makarecover na ning mga katawhan in Jesus name, amen. Okay no, istorya ta mga kabingka. Gabi kulbaan ko gabi mga kabingka kay balik na pud ang linog. Kusog-kusog ba to? Samtang ko ga TikTok ba? Nilinog. Musa itong naglinog siguro mga kabingka kay sige ko TikTok. Siguro kuna ko load no? Kuna ko load mga kabingka. Kaya siguro na ako na mo TikTok o sa isa lang kagabi iya. Kaya siguro ko mo TikTok o mga 20 siguro. Oh. Yan na 20-15. Nga nadyo ko ba? Karon di ba COVID-19 pa man. Kansan nyo wala ko nagmas, wala ko na alcohol. Sorry. Wala na nahutda ko no. Wala ko kapangandam nga kon. So ingon daw sa DOH. Di naman daw kinahanglan daw ta magmas no. Ako dili man kay ko sige expose dito sa gawas kayo. Kung magawas magay ko dito kadali lang kanang nalay mga mo palit og pagkaon. Na pundo lang din sa balay. Diba? Ana agud. Ang angan ito buhaton no. Kanang limpyo lang ko ta sa tong kaugalingon. Nasa tong tulog. Natay mga sa tawet proper hygiene. Tama ba akong paglitos? basing mamili ko ba? So ang dapat yung mga kabingka magampo mukaw saktong pagkaon tapos sa tawag na saktong tulog. Ano ra gud mga kabingka? Kung mga panahon na mga kabingka ang mga dating dili mo kaunog ng mga karne kaning gulay sus karon inuga na ba? Kay kaning mga yun mga gulay tambal man daw ni sa mga kontra daw sa COVID-19. So ana lang yun. Ako kung kisa may nagbuhat ng COVID-19 no, nalipay na siguro na ba kaya siyempre dagan na kay siyag na biktima ba nagid na rin ng mga doktor diri sa Davao no, nada daw patlo ka buok nga patient daw nga nabiktima na day doktor pero mo lagi no pagbalin na maminaw lang pud lagi tas balita basta na nay doktor nga namatay no tungod lagi ng COVID-19. Kasi COVID-19 mo ng dahilan. Kung wala unta ng COVID-19 dili unta na mapahamak ang mga ngana. Yes. Ang mga doktor dapat ang mga makakuan sa kuha sila na may noon napahamak. Diba ang ito kabalo naman taon say dapat buhaton maliban sa proper hygiene, maglindot sa palibot nga pansin nyo wala kayo kung nagasuot itong YouTube t-shirt kaya siyempre pinakalit ang muna akong pag-vlogan kaya pinakalit akong na-vlog ang katong t-shirt na akong YouTube t-shirt pangitaunon pa mo kaya tugod wala actually wala na sa akong tanong mag-vlog karon ba trip na gano'n ko muna na wala ko sa plano nga mag-vlog, diba? Actually, kung mag-vlog mo ko, na sa plano karon wala. Vlog lang. Trip lang gud ako. Sa tinulam ito mga bingka.
Munang nag-vlog ko. Maluya mong ko dili ko ka-vlog. Munang nag-vlog din ko. Hindi kaya itong story no. Samtang ko gaya sa inyo. Kakaon ko. Ano na, mas nindot yun na mga kaminka. So, kabalo naman ta kung unsay angay buhaton, okay no? Kasi nyo doon nga kung kanon. Ingon das doktor, mas better ba daw dagan bagag kauno buntag kaysa ka na mga gabi ugto. Ugto, gamay na kayo ginakaon, gabi, tapos dinagay ko nag-rice kay kayo kasi paana lang akong ginakaon. So, wala ako lang may istorya mga kabingka, no? Iwasan ako niya. Hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March Barrios. Check this out. I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 나봐 난 네 옷을